Mao man ang bayhana katong gwapa kay sa mga lugar oh. Si Chinchin. Nag-inusara man. Akong duulod. Wa gyud si kauban. Suwayan na po nila akong diskarte. Ay, Jin. Saan na yung gi? Suwat ya? Ngita po po ni mo. Oo, gibongga nga ako diri sa kadakong lugar. Ay, dako lagi lugar. Pero kay... Hindi naman ka makita kay nag-inusara na may kang gwapa ni atong barangay. Ba? Saan na yung gisot-suwat diri? Wala lang, pangan. Pangani mo yan ay tulog ka heart. Sulo-sulo lagi ka. Wala, ganahan lang kong dagat, ganahan na dito mag-usara, ganahan na dito hangin sa dagat. Ari ako diri ari man jud ko tambayan sa wala akong bukas. Ano man ay? Ikaw nag-unsa man ka diri oy? Minas ang takong ko niya. Kay way sudas balay niya kay kita ko nimo. Di na kinahanglan mangita kung sudan kay okay ra magkaon kun di mo kadlaw way sudan basta ikaw magauban. Atik na sad, nananasan nato atik alimukoy. Niya. Kana gusto talaga nato madunggan ang imong mga tupad karon sa mga nanagin at adlaw ang isulti nimo. Tubag. Kasi pa man tubag ay mo gustong madunggan. Kana bang muana ka nga uban ta sa usa ka palasyo, mag-uban ta sa usa ka lugar kanang kita ra daw mag-uban, imo nang dawaton ang akong gi papitik nimo nga gitabati nimo nga istorya ay nato kung mga mensahe ba. Ay na lagi base ng akong edad kay total Dili man na siya sayon good so kailangan na asid na siya challenge kung kuan ka ganahan ka musud sa akong kinabuhi. challenge. Una, Sa man challenge? ani gurot. Bukod sa ukok, di na ko ni magkaon na yun. Kaya bunbun man ni madahan. Magkaon ko ni sa kalibanga ako, anay. Lisod. Lisod ka na. Haan ti kag tubig para mainom kag tubig. Tubig sa dagat. Ay, dili. Dahil kag tubig sa, syempre, dagat wala naman na. O sige ka na. Imnon ko na. Imnon nimo. Imnon ko na, challenge. Sigurado. Oo. Imnon. Imnon ko na. Hotdon nimo. Ay, na sa football. Igo-igo lang masuod sa kultiyan. Asuyop ko. Dagat. Tuwad ko, suyop ko diyan na. Mahorot ni mong dagat. Dili. Kailangan mahurot. Kaya para makibaw kung iinom ba ni mo guwak. Saan ba makibaw? Ikaw kita. Ang tuson ko na pagpainom ko para dagat. Basta lang kay imo ko. Tulilis na yung hotdon. Horot mo ng dagat. Oh, mama. Gusto ka sa'yo na challenge. Wala po kay gusto nga mo abot sa kong kinabuhi, ana? Ganahan ba sa'yo na challenge? Kung sa may sense nga challenge. Kuan ka sa katong alsa-alsa nila ni Darna Challenge ni Derek Ramsey. Kana ilin na na. Oh? Kana ganahan ko na day. Kana Ikaw ka mabali. Di gaan na nimo. Gaan kay ko? Oh, Sigurado? oh gaan kay ka eh. Sige, Pila ka kilo mo nag mga 15 kilo siguro ka. Yate. Ingala na jud ko kagamay. Oh. Abansa Ako kang pasakyon pagkatulgon ning ako nga baga. Hubo ko sa ina. Ibagawa, dali. Barog og. Ayaw, lingkod lang kay. Nakabot. Sige lingkod lang, ludhan ako, ludhan. O, dali. Sige. Oh. Kana ra man di ay. Dupa na, sus katugay. Dupa oh. Suplay din may himo. Kana tuod na. Pila ka ore mong gusto? Yeah. Oh. Wala dia. Okay, oh. Pumupa man ako. Okay pa. Oh, ana. Tarong magdupa. Mabali niya ka. Yeah. Oh. Oh. Oy! Ulawa! Oh. Sali oh. Kita ka? Nahimo no? Very good! Wow! Ah. Yes, Steve! 5 minutes ha? Ah. 5. Oh. Yeah. Very good! Kanara ako ang chip noises! Gay! Oh, wala pa ha? Very good! 3 minutes pa! Wala pa! 3 minutes pa! Sus! Nga na dyan kay desidido makakarihan ako. Oh. Ano to? Oh, basta mataga ko. Dili. Balik 5 minutes. Dili. Oh, basta Jud. Taro nga, Jud. Mana. Wow, Jud. Lamig ka po ng hibay. Oh, mana.
ako, ya karon nagpas ano ang kaniya noon? Aw, pinana naman di ay kaya ano na, untag ka. Batay na ka daw ka? Gapa. Batay ko ana na ha? Ako laban ha, ano palaban ka? Ha? Katuyo di ka. Batay, balos no na ha? Gusto. Balos no gani ro. Grabe di mo. Agay! Ala! Oh, alam na. Sa manalima koy, pagtarong-tarong ang alsa. Gahi-gahi. Kaya di ay, Isa kaya. pa sa ata nila nagkisong. Kaya. Sige, ano ra kayo mo naon pero ako, di ano ko. Sige, sige! Ay, nagkasuko ha? Ay, nagkasuko mo. Challenge niya. Ay, nagkasuko ha? Ay, nagkasuko mo sa mudaog ha? Di ko masuko basta di ka malupog, pero malupog ka. Gigi! Malupog ka na kusap. Ah! Ah, yeah! no. Ayaw ko sila.